Landslide pa kayo? Nag-landslide ang Bourbon. Gabi ha. Napasa sugod ang kuan, sugod ditong traffic. Wa pa kaliho ko no. Kay sa Bourbon nag-traffic, nag-landslide. Yan, namalik na ang uban. Sao na lang. Naanami sa Katmon. Napuntaga namin nga rin. Ang sakyanan na tanggong Japon. Kitinta sa traffic. Gabi pamingari, karon buntag, ahayag na. Kaya way nakaagi mga sakyanan. Nagsunod-sunod gabi ang mga ambulansya. Pila to kabuok, di kay na po siguro to kabuok, gasunod-sunod. Padung siguro dito sa nag-landslide sa Bourbon. Mga idol, magbuntag. Sugat-sugat na ning mga sakyanan diri sa Katmon. Tungod na man din na landslide diri sa Bourbon. Oh, naglisod na pag-agi, ang uban namalik. Kaya pagka alas 11, magsunod ang mga ambulansya dito sa Bourbon siguro to, kaya tuwa man dito ang landslide. Karon wa na nagkagi, tanggong mi diri sa Katmon. Padong kami sa Bugo, Medellin. Mo ni ang among sitwasyon diri sa Katmon. Gabi pamingari. Nantod karon no sa narasa hayag na no, buntagan nami. Aday mobil wa ka gawas dali. Dia pa yung mga ambulansya. Wa ka gawas tungod sa traffic. Nag-abot-abot ang maskinan. Now, hayag na kami nga rin. Namin na buntagan sa karsada. Perting trapika yun. Perting tanggungan na mo diri sa Katmon. Way nakagawas mga sakyanan. Tungod sa nag-landslide sa Bourbon. Sa ano lang ni, sa paggawas sa tuwarig dali.
Katong na diha pa sa syudad. Ang gusto mo ari diri sa Bugo. Yan lang agi diri sa Carmen, Danau. Padong diri Bugo. Kay grabe ka traffic, di mo kalusot yun. Gabi pamingari. Antod karon maulog yapon ang sakyanan ng plastada. Adto mo agi sa Balamban via Asturias kay hawan kuno kayo ngadto. Ang katong warig Toledo, Bugo, ang warig Bugo. Adto mo agi sa Toledo. Day. Na kumain ko si Bia na. Maghatod mi og tubig nila nang nalin. Asam sila? Naara diha. Dito. Lagaw dali ka. Agho pangong kung charger at iliyan ni mo pala. Wala ko si charger na gudba. Lalako na. Mga sige nagsiren diri ang atong patrol. Ero ko ba? Grabe ka traffic. Asa mo sila papa no? Wala dong. Dia ako mga sakop diri. Mga tug. Grabe ka traffic diri sa Katmon. Way naka lusot padung syudad, wa say nakalusot padung sa Bugo. Pati ang mga ambulansya, patrol, dili ka lusot tungod sa traffic. Taringan. No. Ay, bata man dingan di ay. Ado naman na kuno. Jed, wala lagi. Naabot na yung taon ni diri sa Buayahan. Pag-abot na mo. Kaloy sa Ginoo. Tuwagi to gabi. Antod karon pila ka oras na mong biyahe gikan paggabi. Armstrong, super strong. Hero, superhero. Si ano? Hero, tradisyon bagay probuyag si Hero. Mapagay pag-abot kaloy Ginoo. Alas 11 na pasado. Ramulong ba? Ito may dagat ni. Lagi, motor lagi. Saya arang na gumagi na tunga lagi. Traffic kay gabi. Traffic ka puno gabi. Long. Pasakay dagan noy. Ay na siya. Salamat yun. Taon sa Ginoo nga na abot na yun merong isang udto na. Alas 11 na sa udto. Wa pa may tarong tog ikan gabi Antog karon. Ya karong taon-taon magripak na ni sila sa amuda nga bugas o kaninay uban pod magripak na ni sila. Asa na? Oh, saan mo to?
One hour later. Mayong hapon, mupauli nami. Bari pa rin sa kuan. Sa Isles. Medellin. Isles Medellin. Ano, naliki ang yuta oh. Likyo. Naliki ang siminto. Mani ang mga tulda-tulda diri, mga ayuda. Nag-abot ng ilang mga ayuda diri oh. Diamis Kaputatan Sur. Diami sa barangay Kaputatan Sur. Putatan Kaputatan Sur. Kaputatat Sur. Kaputatan Sur. Sitio Buyahan. Kaputatan Sur, Sitio Boyahan, Medellin, Cebu. Medellin, Cebu. Pero po ka gidiri. Muli kagyan mo sa una. Mo? Kaya Loo. mo yun ni Golo. Mo ni ang tulay diri. No? Dami. Sa tayo ni kon nga ni Dagol nga gabaha ko mo. Diri? Wala Ba? na langob sa kanya. Hay. Langob sa pon sa una ko diyan. Aman ba? Mo ba? Di masuk lang. Di pati sa liya. Oh, nindot nga rin. Oh, hospitado no. Oh, Di hospitado sa una. nindot kayo. Diami agi diri sa Bilang Turanan. Bilang sa Isles sa Kurba. Isles Kurba, Medellin. Gasunod nga rin usa ka sakyanan. Hello. Saan eh? Sa Mandawi? Oh, ugma po, itawag na tawag. Tawag ko ni mo sa oras. Okay, bye. Dako mo din diring daruhan oh. Bayo sa sayang kayo. Ba? Hindi, pati sa liya. Yun kan. Kaya na para sa hawan diri. Tukan na siguro ni hari. Diri na pita, dagdagan mag tabo diri. Ang mga residente ni ngari Oh. nga nagtulda-tulda. Makita ninyo mga idol, mao ni sila ang nagtulda diri sa dakong lunangan, awanan. Oh, tiluyan nila diri oh sa awanan. Nangayo og ayuda. Wala pa man diha. Ano to ni? Highway man lagi ni. Ay, bitin niyo po. Pero mo pagi diri na. Mao ni ilahang mga kuadre sitwasyon sa ilang pagtuyo. Padung nami pauli sa Cebu. Nga napalamig hapit-hapit diri kay nami i-drop nasa ni ibang hatag diri sa may Isles kapit. Nani diri ga mo silang uban. Ga tulda-tulda.
daghan sila katulda din rin. Bidilin mo yun, no? Bidilin mo yun. Isle of Medellin. Mao nung dapita perting La Paras Karsada. Nindot sa kayong view. Nindot nga lugar. Kaya presko kaya mong pahanggap nga hangin. Ay, pasuhan. Aman. Muna presuhan sa Medellin. Muna yan. Uy, huwag mo lagi. Huwag mo lagi na. Ay, pasuhan eh. Ay, Indonesia ang Isles, Medellin. Perting La Paras sa Karsada. Ayan. Galing! Okay! Maghatag ni Kaliyot aning buwan. Tagay. Bata. Diyan naghatag ni aning gapundalan na gatulda. Gay tubig. Oh, gay tubig. Kanya mao na to among gihatagan. Mo padayon ni sa unahan. Pretending day by day Mana? that someone Ano? somewhere will soon make a change. 15 minuto sa ilahang lugar na rin. Part of God's great Layo mo nagpaglantaw. and the truth. You know love is all we need. Ha? Sino ka? There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, listen to your heart, so Maghatag they na know sila. that someone cares, Di pa may and their video. lives will be stronger and free. Para daw yung As God has shown us, it's all bread. And so we all must lend a helping hand. diya say bumugo. Oh, ito. Mo pa rin yung umungan na kayo. Pagdaan na nila mo. So let's start giving. Mo ni diri ang ilahang lugar. We're saving our lives. Oh, pagbantay mo ginaskinan. We make a better day. Oh, Just you and wala. Diyan, mo ni sila mga residente nga nagatuldas na plane sa dalan. Pasatbang. Oh, wala. May angay. Oh, pantay na skinan. Okay. Wala, sige. Nangyari na sila sa unahan mo. Padayo na sa nipag abanti. Ano niyang ilahang lugar diri? Grabe ka. Good sa atin.
sa unahan. Nauna ba? Mas tulgo at nagana na siya. Ito kay Ay! Wala pa! Wala pa! There's a choice we're making. We're saving our own life. It's true, we make a better day. Just you and me. Uban nga nagtulga-tulga po. Tinuya kanila siguro na uban nila madalay. Ayun na kita sa uban. Amor, sunang kurba dia? Ano ba? Crossing. Oh no. Ay. Ano mo yung dagat to? Just you and me. Oh, I never heard Ito lang to butikan. Ay. Aga to sa kadagan, daga ito. Bula lagi. Katong kuan, basing wari to diri sa gobyerno tapos sa lian. Oo. Yeah. Nangayon ng trapal, nangayon ng pedaan trapal. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Yeah, yeah. We are the world. We are Rap-rap. Ail. Ada kami diri sa ail. Ail. Oh, ganun eh. Hatag mo na rin. There's a choice we're making. Yeah, we're saving our own lives. It's true, we'll make a better day. Napay na ngayon trapal. Wala tayo katag trapal kay mga relief goods mo na itong dala. Ito mo sa balay ko. magkamot sa dilo.
tagay. Greatest gift of all. Wala, tagay. Yan, hatay na po nga rin. Saan, wala ginagmay, sa naalan, maangay. Okay. Okay. Yan. Oh, si Dudong. Sige. Ito na. Apura na. Ari na sa unahan. Ini sila diri. Iso niya taga-ayod dagay. Taga-suod man eh. Lisod lagi. Oh, Pwede man sila masuot. Di man sila maato. Para masuksuok ba? Muna nagpagawas na sila. Gawas na sila guys. Para matagaan. There comes a time ha! when we heed a sound, Hey! when the Wala, tagay. must come Yan, together. may hatag na po ni. There are people dying. Wala, angay-angay. Bahala ginagmay, basta angay-angay lang. Yan. O, tubig. Wala. Sige. Pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. Okay. We all a part of Wala yun sa unahan. God's great big family. And the truth, Asa man dapit? you Asa know mo na love Iles? is all we Alright, tagay ito. Ito ni sila. God's great big family. Tagay ni, tagay. And the truth, you know love is all we Wala, tagay. Wala ginagmay, basta galing na alam. Yan. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true. Huh? Make a better day. Just you and me. Ano? Oh, tagay res manang. Hey! Oh, tagay. Ala, bala ginagmay, basta maang-angay lang. Tubig. Sige. Thank you, boss. Sige. At least na malipay po sila ba? Boss! Laos. Wala na siguro? Asa mo ilaha? Oh. Ngayon now? Mo niya mong gihapit diri. Kaning trapal. Dapat tan tagay rito. Tagay re. Bata ba? Ganun bata. Uy, sakyan na, tanaw.
Tubig, tubig. Tubig. Muna diri ang Isles Medellin, Cebu. Oh, babalik na pud mi kay gikan man mi dito boyahan. Ya gikan dito sa kuan, di Panagag ba? Atag. Ah. Ay, nila Elsay. Away lang ko. Ay, ka na na yung tusok. Oh, grabe nila. Pero, Tubig na lang, tubig na lang. turut na, tubig na niya, tubig. Tubig na lang. Tubig. Pero, Parang may tubig. mo ni ang lugar sa Isles, Puting Laparas, Karsada. Sa Medellin, Cebu. Napay nagabot-abot mga delivery delivery, mga ayuda, mga basic goods, relief goods. Come. Wala na si Kuan ni Ayos. Oras na biyahe. Pero, tulad niya po, nakatabang. Huwag pangalilangan mo tabang. Si Super Armstrong o Superhero. O ang amuang sponsor, John Prats. The original John Prats.
Mo diri ang karsada sa Isles Medellin. Na hurot-hurot ang among mga relief good, tubig na lang ibilin. Ya, tubig. Rock ng ilaw. Kanawo. Asa man nila? Away laro bilang ano. Kaya nanghatag mo biro, Ben? Ikaw. Kaya nanghatag mo sila. Ay, tubig na lang. Tubig na lang, Ben, ha? Tubig na lalay kung hatag. Wala na sila yung mga relief good. Ina, tubig naman gani, oh. Kano ba? Dito na lang. Kay na, nagana kay tubig nila, oh. Si Fatima ni himamat sa iyahang sumingan na kumari mama ni Isles. Ika Isles nga ito niya, Isles out laro na isda ay kinina rin ko sa ito nga sila Isles Mark Smart Mark Clark man ako na nga Spearman, be? Clark? At ito man hapon nito. Ilang Clark? Kuas, pati ma, marubuso naman na to. Buang nga din na. Inipis na yung brake na. Bata. Di madapit. Ha? Asal bisik? PCH ba? Kalamban. Central Highway? Pero ako dito mga motor gun among ta. Wagi gani ha. Walay. Wala sa mawadig break. Usog na siya padagan guro. Nindot ka nag-break, bag-ungos ka nan. Ang nagdaan na may kuhan, sipiat. Ate maglakaw-lakad ko ba namagtungan? Imbes na tamakan break, ang silitor may tamakan. Mono siya. Labi na bagong driver. Di na madadali ang kuhan eh. Ang break ka kuhan, bag-ungos ka nan. Oh, diyan na mga Charles Angel. Mama, tayo mo si Mumari, tima? Hala. Tana, let's go. Oh, napa di ay. Kusam lang saging nga day. Karna ba? Banana na? Banana. Manuba pa kanong saging. Asa mo? Tayo, uy. Ya.
Ah, lula siguro lula. Ang kuna, ang kabing. Ito nga ta. Yo, kung sa ginamating display? Ana, sa kantin niya. Wala pa, oy! Wala pa. Hmm? Nalagi. Kapalhin na dito sa Lincoln. Namin na. Okay lang yatag. Na. Tan, tan.